Namuot ko sa duha ka bata. Parang kuan, barang maanad. Awa kita sila maabuhan og wanay kahoy, mangahoy sila. Ug mura ko na ba kitay nga nanda. Sila mabili na sa bahay ba anza. Kitay mong lakaw mi nga na way kahoy. Kay bawo sila unsa pa pangahoy. Hi guys, good morning. Ako na po si Reverse. Tapos liksian og sa ilan mag-hi mo duha. Hi ko tatire. Hi. Hi. Ang gawan mga bata. Nandadi amin dares kuan bitaw mo to. Ay nga bitaw mga Wawa. karang nay nangahog na po nga dahon sa mahugan ni. Ang inani liksian ni lakaw. Mo no ang gisibat dari kay mong hilak man niglargara. Ang lingaw kay ano sige hilak kay si Aisa toas kuan. Tatire. Lungsod. Tatire. Lingawa pug ko tatire. Sare? Lingawa pug ko. Unsa mo ka lingaw? Nawala niya mama niya. Lingaw na ko aliana pa. Papa niya. Wala ang? Papa niya, ang mama niya. Kawawa no. Unsa sa man natin inilingaw? Mama. Ay, kaya na lingawan ko na po. Bakit sa mga pag-ari para sa sala? Huwag pa din ka kasi nagpasama eh. Masugsug yung bilat mo. Napanti ka? Ay, Maria, nagpanti naman dahil ni. Hindi tayo makaparos-os. Kasi nagpanti ka lang eh, oh. Ay, nako, nagpanti lang pala. Oh, pag-ita! Ba't yan? Damis koan. Among opisinang karaan ba sa una? Dari yung pasporami gani ha? Narakay nagbuo namin proramin, uli labas si Zata kami na pinipuli. Kaya halaga rin yung si Batring sa kabata. Kay, uhilak lagi digbulakaw ang isang ina. Kaya magyaya na pagkukurong adlaw. Tara na, uwi tayo. Nari, labas mo uli. Uwi na tayo. Gusto mo, dito ka lang kinakat ka ng lamok, hindi? Ano na, dito na lang ka. Magpaprotos ka na, be. Doon ka. Sa baba. Ikaw, Ryan. Protos yan la. May palawa. Huwag may palabas lubi. Pangita magkahoy la. Ako man. Pamunit. May kakugkahan tatire. Kaya mga kahoy to. Pamunitan nito. Kaya magdarag kahoy. Uli ah. Tuluan na magpangahoy. Yan. Sugo nagpapangitag kahoy. Kaya maanad ba? Inikaraka nila. Ingan na rin. Diyan mo, tito. Ikaw na. Sige. Maghanap kaya na. Magbira ha. Yan o. Malaki. Yan. Sugo nagpapangahoy. Praktisan. Ha? Kana? Terus ang kahoy. Bola nang ngelang kahoy ug gagmay ba og dagko basta kana kana kahoy. Danay kaleksian, very good. Ko ara siya sa kahoy kalyan ah. Imo dai kahoy dai. Ano ba gud-gudud? Huwag naman ganyan-ganyan maghawak-hawak sa kamay. Kana kahoy ka dako. Kaya mo, mamagahay tatire. Kani. Nagseleksian kay Bonog Bisaya. Ha magkalyan ng kahoy. Be, habe. Kakuha pa mo kahoy. Kaya ganito. Uy, ganun mga kahoy, mga cute man, liwat po nila. Oh, kani, very good. Nga ni Day. Ugwa na. Oh, lagi lang mga kahoy, very good. Kamauna, mga kahoy, kamauna. Ano, maligid ka? Nagpantir na ba ka na ma? Aksi din yung bug. Tatire. Paksi mo. Ito kahoy na ko. Siliksian, ano sa ka-bright? Oh, kamauna mga tag-kahoy. Kana, oh, kahoy na. Kana, kahoy na. Uy, dako. Very good. Agay. Kau sa dako. Grabe. Mahal yung batari suguon kay kamo. Very good gud kabi. Nakakuha pa siliksian dakang kahoy. Galawan sa naman mo karon. Kahoy. Magansa mo? Kahoy. Kuha pa kahoy. Baba kahoy. Ganahan day ka. Damuli nila man ta kay kapoy man. Kinagat ka ng lamok. Hindi. Tayo, binili bang kabe? Hindi. Murag yung tayo. Ako tatire.
Iro. Apa iro? O aman. Ano? Be? Layo. Ang kape. Apa ba bata? Ikaw ko dahil limang rin. Masuk ko ano na yung kantod. Nalipang siguro naging kantod. Enggak. Sana maghanap kayo marang kahoy doon, bilis. Ibigay sa akin. Kaya di magkamuuli, ngita ka kahoy rito. Natay isang load. Sama mo ako doon yan apa? Ano ng kabtik mga huy? Oo. Ya, pangita. Saan? Wala. Urot na. Urot ako no. Ha, ma'am. Napagkayo na. Mereka. Mereka dito. Ibigay mo sa akin. Uy! Nakakawapit na maligid. Dami na dahon. Pag hinalagay na awa. Dagko ang niksian. Pag malaki ka na, tapos wala na kayong isunglod. Maghanap ka ng kahoy, ganito. Alam mo na. Sakto. Ang tudluan ni sila pagpangahoy lagi. Apo po pala iro. Ayun pala iro pa. Nagiro. Ilamang iro, ilibang iro. Kamauna mga huy. Kamauna mamili. Marunong ka na no? Walang ganito sa Manila, di ba? Way nga ni sa Manila. Maunang practicein ng mga wataan eh. So, dito ko na sa bukit titira. Practice ka na, magkuha ng kahoy ha. Pag magalit yung mama mo, wala kayong isunglod. Mapunta ka sa kahoy, ka lang, punit-punit. Ganyan ka, katulad nito, punit-punit ka dyan. Uwi na tayo? Nga, di mo ko nung uli. Giganaan silik si Andares mo to. Kay, way nga ni sa Manila. Kaya sila nagpunta sa Manila, kaya dito mo sila sa Mandaluyong. Ganyan. Sunod be, pag malaki ka na, yung kahoy na kukunin mo, hindi lang ganyan kaliit ha, parang kumadingking. Tatire. Tatire. Love you ka na kay love you, tatire. Love you day, ikaw day, muli na ka day. Ba ka maglumok? Parang takikip pa mga ka maglumok. Ayaw po. Madyo na naman po, siliksian. Kaya bawa na si Zag sa pagpangahoy. Nga to ra, punit-punit ra. Kana maraming mga hagbeng. Kana mga kuwas mahogan ni bitaw mga patay na. Mga hagbeng za. Pamunitin ra. Kung may kahoy mo doon, tinapok. Sama mo kroon pa. Sama tayo. Saan? Nga diyo. Kana, be. Very good. Saan? Maligid ka ha? Uy, agbisong. Na? Napapagsiya mga huy. Nga, rabi, ganyan na, be. Very good. Itapok ni kay mga mga kahoy. Tapos, napagod ka na. Manghanap ka pa ng kahoy, hindi na. Manghanap pa? Hindi ka ba kinagat ng lamok? Sa ilan ang kagipamaak naman. Hindi. Hawag mo kahoy, day. Wala. Saan mo na? Kahoy. Kuha ah. Ang ahar na pasagdan na. Ang panguwag mga kahoy, arong maanad ba? Maanad dari sa bukid. Sama mo ako dito. Love you, sama mo ako dito. Magbantay ha, pasinihas. Marami kahoy, be? Daghang kuno kahoy. Ang itudlo ang pagpangahoy. Kaya ram inigdako ni liksian. Magaana na si Zanga ingan dari mga hoy o tara punit-punit na dengan kuha. Nakabirgo do. Abtik po ng bata, liwat sa ina. Ako tatire. Abtik po liwat sa imong ina. Ikaw magdala niya pag-uwi. Ha? Kaning ilang mga kuhang kahoy ang ipadaan nila. Halokduhan ninyo ha. Halokduhan ninyo. Itapan. Love kami yan na. Very good. Ganyan. Love lang lagi ha. Kiss ko no. Ito lang ko pangahoy lagi karong ini kada ka maanad. Yan na, hali. Go. Bigay na.
Yan na. Tama na yan, be. Sige, okay lang yan. Bahar ng bali-balian para dadun ninyo. Magdala ka ng kahoy, ha? Pag-uwi, ha? Tado na, bira-bira. Salihan na. Daray butang. Daghan ng kahoy, liksiyan. Dagkahoy ni liksiyan kita po. Karoon ng kadaghan. Kuyawan pang pata, ha? Kaya, inigingan mo magpapangahoy. Dali ra ka mau. Very good. Naigaan ko. Apa? Bakag lamok wa. Bakag gingat ka na ng namok. Nalagi na puwa-puwa na. Lakap ato na ta. Ayoko. Kaya pagkagad. Nagana si kahoy. Kaya panguha nilik si nga kahoy. Ara lamang kagagmay. Pero okay ra kay kasabot naman siya. Nga. Mo ingana di mga hoy. Kasabot na. Mo dala po nakatudlo ko sa bata. Aman be, napa be? Sira. Isara? Maju na lamang pod. Yo. Nakaibaw si Lixian. Tatire. Tatire. Mm. Love you, tatire. Mm. Labi to day. Ano mo kaya be? Taklo. Aklura. Taklo. Tatlo ba na duho man na? Duha. Duha man. Nagkata na ng bali-baliin nito kahoy. Kahoy. Di sana mo ko. Kahoy naman. Ikaw magdala ha? Ako ning ibugkos lang ipadaan Lixian ang naguli. Para giluli pa sa tatire. Ang bali-baliin ng mga kuha nila Lixian. Nagbuong na gudpod. Kay, wa man may nagdag sundang. Ikaw rin, matabang kagdas kahoy day. Asan bali-bali. Kay madala pa na isang load. Kuya kailang kahoy kay garabing, gagmay. Punta na. Atan tapokon. Dadani ha? Batay di dadon. Dadani. Bit-bitan laman nga na day. Arong makamao mo mga hulig ini kadako ninyo. Ako tatire. Enigma. Ang gipang kuan, putol ginagmay. Kaya padala gini niya. Ibo pala biyan hagda. Kay harama silang gipa-practice. Ako tatire. Ang imo day, imo din nakadako day. Laki kahoy? Tama na kuha. To. Wow, very good ah. Ilagay mo dun. Tapok. Nagsilik siya. Serius-serius sa pangahoy. Huwag ka mag-iyak pag-uwi sa bahay ha. Kasi wala doon ng mama mo. Nagkuha ng pira. Ah! Dabali. Ay. Injuning na doon ha. Ano ipadaan nila? Kaya rong, maanad lagi. Kaya rong inikara ko, di magbugay-bugay. Oh, dali ako niya na. Magkanaho na sila pangahoy ba? Magtabang mo na rin nililiksian ha? Magtulungan kayo. Ang kanaming kahoy. Ayaw! Sako na? Kain niya! Ang kain? Kain ang kahoy! Ang kain? Kauna niya! Ano rin? At saan na rin kayo makahin? Dagat na. Kagawa pa sa kahoy ko no? Tama na to? Uwi tayo? Tara na? Kasi, Naapa ko kahoy! ha? Inawalik siya mo uli. Kaya ko ng kahoy. Ito ng pataani. Ay, gruanti lagi. Gawa man sa Manila, good. Pag ako tatire. Wa man. Kita na rin ito ha. Naapa! Ay, na ba? Hot doon sa pamunit yung mga mahug nga. Nagana rin. Mga patay nga, mahug gani. Hot doon sa pamunit. Di ko na maulit. Kaya na apa? Tama na yan. Taman, ganahan ka mapudo sa bukid. Hindi ka na babalik sa Manila. Okay. Kay, mga hoy ka na eh. Mga hoy ko si Daris Buhol. Tatire. Ikaw, Day? Bangtay ka, be? Hindi. Parang na, be? Hindi ko na naman mauli. Uwi tayo? Isa ko. O, kaiyak ka. Nagkadir mo uli. Ganahan na rin pangahoy. Isang kahoy, arba hanggang madya. Murag kahoy sa mga diwindi.
Ihayo mo si Papa. Hi, Pa! Ako po. Hi, Nanay Angel! Ako po. Hi po po, Kahay po. Hi. Ano ba to? Hi, Ma. Ay, parang naglamok. Ano, Be? Ano ang lamok, Be? Ikaw, lagyan mo doon sa may tinapok ko. Tinapok. Ikaw, daw makanangaw. Dahil wala. Tawa na bag nalagay. Nabuong na kong pangahoy. Nabuong na kung nisag pangahoy. At na panguha, alis eh. Karon na, Be. Nagutom na ako eh. Buhay lang may ang papit-bito ng mga tara. Babalik tayo dito mamayang hapon. Maglala tayo ng palwa. Kasi sakay tayo dyan. Maparaos-os. Bye-bye! Tatere, babay ko, tatere. Ano kayo? Papagali? Bye-bye! Papagali, oh. Imo ning dakday. Kaya dakdaman ka. Hindi, tatere. Kalagsian ng gagmay. Tatere! Hagang bahoy, tatere. Kana, gabamit-bit na na. Kana, alagsian. Punita. Imo na day, kaya ko. Agoy. Imo na lang bit-bitan. Kamao na. Nagako, tatere. Sunod na ning pangahoy na mo. Ano ni para nagsako. Tamalok doon na sila. Tagsaran sila kasako sa Aliana. Tayo ba, tama na? Tama na siya ako. Tama na? Tama na yan. Kasi maliliit na. Tara na. Kaya nagduha. Bigdig sila mga kahoy. Pag hinihinay. Hawi, dari. Dagla mga kahoy di ha. Akala na dagko. Pero pinapal ka buo. Kakaliksi. May kagamay pa man siya. Tatere. Ako. Ibigay mo yung nanay. Hawakan mo ng mayos. Para pagdating kumpleto pa yan. O, baka balaglag. O, dali, pas-pas. Kaya hatag ng nanay. Irong, hindi mo kasaban guli. Haga mong kahuliks yan. Gamay naman na lang imo ha. Ha? Kada, pas-pas. Turo na, okay na. Akala na may daghan, maku. Pa, bagay, ano lang siya, okay lang ba? Natuto ka na mga hoy. Marunong ka na. Marunong ako sa mga hoy. Namuot ko sa ka bata. Ang samahazon na lamang pod. Nakadasa lang kahoy nga gagmatoy. Dara nga hoy. Ang kuhan barong maanad. Ang wakit na sila sila maabuhan og wanay kahoy. Mga hoy sila. Uburak ko na ba? Kintay nga na. Anda. Sila yung mabili na sa bahay ba? Anda. Kintay mong lakaw may nga na. Anda way kahoy. Makahibaw sila og unsaan pagpangahoy. Siyan. Dali na kahibaw. Bilib ko kay. Tulog pagkatawig. Kahibaw na. Dali. Nay! Horay. Dawata ring kahoy sa imong duha ka apo nay. Nay! Nangahoy sila nay, ang gusto kong pagpangahoy. Siliksiyarong sila na. Aw galang kahoy nay. Nawa ka? Tara kay bisa natin. Nasa